Daghan gwapa sa kalibutan, pero gamay lamang ang mahinadlokon sa Ginoo nga babae. Daghang babae nga may kay mangarte, apan makakita katag babae nga angayan, naay pangutana ang usa ka maalamon nga tawo, ingon niya, "Who can find a virtuous wife? For her worth is far above rubies." Kinsay makakaplag sa babae nga takos, kay ang iyang bili labaw pa kaysa mahal nga mga bato. Wow, pagkanindot. Nganuman, ang kasing-kasing sa iyang bana nagasalig kaniya, ug siya wala makulangi sa ganansya. Siya mobangon usab samtang gabi pa or kadlawon pa, ug nagahatag sa kalanon sulod sa iyang panimalay, ug ang ilang mga buhat alang sa iyang mga sulugoong dalaga. Ginatuyod niya ang iyang kamot ngadto sa mga kabus. Oo, nagatunol siya sa iyang mga kamot ngadto sa mga hangul. Siya dili mahadlok sa niyebe alang sa iyang panimalay. Ang iyang banat inila diha sa mga ganghaan, sa diha nga siya mulingkod uban sa mga ansiyano sa yuta. Siya nagabuka sa iyang baba uban ang pagkamanggialamon ug ang balaod sa pagkamaluluyon, maoy anaa sa tumoy sa iyang dila. Siya nagasudong ug maayo sa mga paagi sa iyang sulod balay, ug dili mukaon sa tinapay sa pagkatapulan.